O ato ang titulo karon sa atong minsay, ang Dios naguban kanato. Ato makituhan nga ang Dios gauban gyud nato. Ubanan tas Ginoo. Kay matud pa niya, ang Dios mao ang atong dalampanan ug kusog. Andam sa kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Ang pinakarason nganong ubanan tas Ginoo tungod kay kitang mga Kristohanon daghan ta og kalisdanan nga agyon. Sa ubos gingon siya, andam sa kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Sumao day ubanan ta. Kay kuagi man tag mga kalisod. Dili kalisod siguro sa kwarta, dili siguro kalisod sa pagkaon. Kapag dunay mga kalisdanan nga atong agyon sama sa masamok atong pamilya. Na ay mga balatian, mga pagsulay sa kinabuhi, na ay daghang mawala sa ato ang kinabuhi. Dunay mga daghang problema ang moabot sa kinabuhi. So mga kalisdanan, gani gingon in Psalms 34 verse 19, daghang ang tuson ang mga matarong. Psalms 34:19. Daghang alang tuson ang mga matarong. Apan, dayapan, luwason siya sa Ginoo ining tanan. Amen. Kay nganong luwason ta? Kay nag-uban siya kanato. Bisan og daghan tang kalisod o kalisdanan o ang tuson nga atong agion, Psalms 34:19 makita na. Apan luwason ta sa Ginoo ining tanan. So, balik ko na to. Adunay duha ka pulong nga giminsun dinhi. Kanang dalampanan. Una, dalampanan. Kay kuyog man nato ang Dios, busa sa panahon nga magakalisod ta, kanang pulong nga dalampanan, siya mo'y dali natong masampit. Tinuod ba? Kay sa panahon nga aduna kay kuyog, for example, magbiyahe mo. Ya na kay kuyog nga kauban nimo. Unya panahon nga madisgrasya, kinsa may dali kay nimo masampit. Di ba ang kuyog magyud nimo? Madag mo sampit pa ka diri sa pamilya nimo sa tiyanon, na disgrasya kag tumagiti. Unya na kay kuyog kaya mo gisampit kani pag yung diri sa tiyanon layo kayo. Ang kuyog nimo mo gyud dali nimo masampit. O kinsay gakuyog nimo sa panahon nga nagkalisod ka, mo'y dali nimong masampit. That's why, ang giingon sa Ginoo diri, siya ang atong dalampanan. Nagpasabot na nga sa panahon dahil sa imong kalisdanan, siya mo'y imong unahog sampit. Amen? O ba ni atong isampit sa panahon nga nagsakita? Siya yun. Panahon nga nagka-problema ta, siya mo'y unahag sampit. Panahon nga nagkasamok-samok atong pamilya, siya mo yun natong sampit. Sa estudyante, nagka-problema mo sa mga project, unahag sampit ang Ginoo kay nag-uban sa ninyo. Kung naso, kanang pulong nga nag-uban, kuyog siya kanunay. Matod pa sa Matthew 28 verse 20, tudloy sila pagtuman sa tanan ko, gisugo, o hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ang pag-uban dahil sa Ginoo, hangtod nga mahuman yung kalibutan, hangtod matapos yung kalibutan, hangtod nga mga hulog na mga bituon niya, hangtod nga muitong ng adlaw, mungit-ngit na, dili na muhatag og kahayag, mga hulog ang dagkong mga yelo, gikan sa langit, yun siya, mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So dako kayo tao paglaom. Kristohano, dako ta paglaom, amen? Kay naa ang pasalig sa Dios, ang Dios naguman kanato. So siya ang dali natong masampit. O napayusan niya ang gidugang o kusog. Kay sa panahon ra ba sa atong kalisdanan, wad ang tagkusog. Gamay ra gani problema, wad ang tag paglaom. Wad ang tag kusog. Guba ra gani atong relasyon sa atong mga minahal sa kinabuhi. Ano daw ngayon, mawaan kita og umoy. Mawaan kita og umoy. Mawaan ta og kusog. Kanang ang kusog diri diskuta na dili sa tawhanon, sa pisikal, nga mukusgan ka. Spiritually, nang alagad tas Ginoo, apas panahon sa kalisdanan, kung dili nato yaknalis ang Ginoong kauban, munang pamulhoy ang atong abaga. Daghan na gani mo biya sa pag-alagad kay nganuman
wala gi-acknowledge si Kristo nga nagpuyo. Apan alam nato ini karon nga nakabati nimo mensahe, kauban day nato ang Ginoo bisag asa ta. Ug bisag unsay kahimtang sa atong kinabuhi, nagauban si Kristo. So naatay kusog. Nganuman nga naa man tay kusog, kay si Kristo mo'y pinakakusgan. Nganuman nga ang Dios pinakakusgan, pinakagamhanan man siya. Amen? Ang Hebreano 1:3 nagaingon, naghulagway siya sa himaya sa amahan. Naghulagway siya sa himaya sa amahan. O niya ang tibuok universo, gikuptan niya, pinagi sa iyang pulong. So wala na ilaing pinakakusgan gawa sa atong Dios. Kay makakupot ba ka? Makaalsa ba ka sa usa ka bukbalay nga ikaw ra usa? Dili. Di gani ka kadawog do ka taon pasanon. Apan ang Dios gikuptan ang tibuok universo nga may atong gipuy-an. Pila ka bilyon ka tawo nga nagpuyo aning kalibutan pero gikuptan lang sa Ginoo ang atoa universo. Dapat may laing pinakakusgan? Wala na. That's why ang tanang kusog nato gikan sa Ginoo. Siya gyud ang muhatag og kusog nato sa panahon sa atong kalisdanan, buhat hatag kusog, buhat hatag paglaom sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang Dios mo'y atong sampiton kay aron magbalik ug tagaan ta niya igong kusog. Naakaroy balatian, naakaroy giproblemahan sa imong kinabuhi. Naay kusog gipasalig ang Dios karon nimo. Hatagan kaniya og kusog, ikaw ako. Hatagan kaniya paglaom. Basta sampiton lang nimo siya. Amen. Sampita ang Dios aron nga mamati isa nimo. Nganong yung mamati siya kay nagpuyog siya nato. Dili siya bungol o dili siya buta. Matod pa sa awit, dili siya bungol o dili siya buta. Nga dili niya makita ang tanan nato pag-antos. Amen. Hallelujah. So karon nganong puyog nato ang Ginoo? Dunay duha ka punto ra gyud akong i-share ni kabuntagon. Nganong puyog nato ang Ginoo panahon sa kalisdanan? Ipuyogan gyapon ta niya. Una, gusto ang Dios nga i-introduce nato siya sa mga tao sa iyang pagagamanan. Gikuyugan ta niya sa panahon sa kalisdanan ug luwason ta niya sa panahon sa mga pag-antos aron nga human ta niya luwason, human ta niya tagai ug kalampusan sa atong mga kalisdanan. Imo ug ako nga itestimonyo sa mga tao ang iyang kagamhanan. Wa pasabot i-introduce nato siya sa mga tao, ipaila nato siya sa mga tao nga gamhanan diay siya. Amen. Kaya di ba, proud man kayo ta maka-introduce sa ato ang kandidato nga atong gidapigan? Proud nga ni kayo ta mo introduce, no? Kung kinsa atong gidapigan, muyon na itong mga supporter to sa social media. Ini mo'y atong butaran. Kay maayo kayo ni siya plataforma. Sayon kayo ni siyang duulon. O kusog kayo ni siyang utabang. No? Muna kana sa mga lumadapig sa mga politiko. Ato yung i-introduce sa mga tao. Kung inanausap sa ato ang espirituanon. Nganong giluwas ta sa Ginoo sa panahon sa kalisdanan o nganong gitabangan ta niya bisag dili siya politiko. Apan mutabang ang Dios sa tanan nga nagkinahanglan niya. Mutabang ang Dios panahon nga tanan nagsampit niya. Mutabang ang Dios so siya atong ipaila, siya atong introduce sa mga tao nga gamhanan atong gialagaran nga Dios. Amen. Unang akong introduce sa inyo nga ang Dios mo'y nagtabang sa amoa sa panahon sa among kalisdanan. Kaming kalisdanan giagyan po, pastura, kami joy. Kaming kalisdanan giagyan, agi kumi mga balatian. Dili ta excited sa balatian, agi kumi balatian o mga kawalan pun. Apan introduce namo ninyo nga ang Ginoo mo'y amo ang kabilin. Mo'y among panunundon, mo'y nagtabang namo. Sa panahon gani ma-aksyon nagkakuaw ang among panulanan, naara po'y moabot sa buwa nga panalangin. Nagpasabot na nga kuyog nato ang Dios ug wa ta niya pasagdi sa panahon nga hapit na gyud mawala. Hapit na gyud mawala. Hapit na gamay na lang may sulod ng pitaka. But praise God, yan akong ipunan. Kinsa may napunan niya yung pitaka karon. Pagikan sa iyong balay, napuno.
gahapon ipunan si Ginoo. No, inyong mga trabaho kamo na gilagas trabaho karon. Sa una kamo galagas-lagas og trabaho. Di ba na pag-uban naman na si Ginoo, mao nay pagtabang sa Ginoo. No? Ikaduha nga punto. Dili lang kay introduce natin sa tao. Ato po siya i-introduce sa mga tao uban sa pagpaubos. Nganong kauban nato ang Dios aron nga makakat-on ta sa pagpaubos. Kaya usahay man gud kung dili nato i-acknowledge ang Ginoo nga kauban, magpataas tas tong kaugalingon. Adunay panahon nga si Pastor Umar nagpataas iyang kaugalingon. Una duna po'y panahon nga ihagba tas Ginoo. Si David ug Solomon dunay panahon nga wa nila i-acknowledge ang Ginoo. Si King Saul dunay panahon nga wala nila i-acknowledge ang Ginoo. Gihagba sila sa Ginoo. Yun ana usab ang mahitabo sa tuwa. Nganong kuyugan tas Ginoo kay maniid pud ang Ginoo nga sa dihang kuyog nato siya ug sa diyang gi-introduce nato siya sa mga tao, basig atong kaugalingon mo'y nailado ug dili siya. Ang pag-introduce nato sa tao, gusto nato nga kining tawhana mailhan sa mga tao. Dili kaya ato pag-introduce sa mga tao sa Ginoo, ang ato nung kaugalingon mo'y mabantog. Dili siya mo'y mahitabo. Kay matod pa ni Juan. John ba? John the Baptist. In John chapter 3 verse 30, Juan 3:30, niyon si Juan. Inahanglan siya muswag ug ako mukunhod. Amen? So ang atong pag-introduce sa tao, kinahanglan si Kristo mo'y muuswag. O kita, kung sa ba ito ang posisyon, muus-us ta, kita ang mukunhod. Apan kung niabot ang panahon sa itong kinabuhi, nga sa pag-introduce na ito sa mga tao, kita ang niunay rapog daig sa itong kaugalingon. Unya, ug samot na og daghang ni daig nimo. Unya, murag ni lapad ang ato ang atay. Mulapad rin yung atay, no? Mulapad ang atong kasing-kasing, mutubo ang atong bilyo. Dili na po mahimuot ang Ginoo. Di na po tanyang kuyugan. Amen? Mukuyog ang Ginoo aron makakapuntas pagpaubos. Hallelujah. Napabata diha? Batod pa sa 1 Peter 5, chapter 5, verse 5. Kaninyong mga batanon, kinahanglang makakaton kamo sa pagtahod sa mga magulang kaninyo. Nana diha, di ba? Kinahanglan kamo mga batanon, kinahanglan makakaton kamo sa pagtahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamo o pag-alagaray, kay ang kasulatan na gaingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Amen? Ang Dios maluoy sa mga mapaubsanon, pero kontrahon niya ang mga garbuso. Katong magpasiatab silang kaugalingon, katong magpasigarbo silang kaugalingon, katong doon na kaalam, unya mang lockdown na suban, magpasigarbo silang kaalam nga nakakunan sa Biblia, magpasigarbo sa kadaghan ng bersikulo, apan wala na usog ang iyang pagkatao, kontra na sa Diyos. Apan naluoy siya sa mga mapausanon. That's why niyon in verse 7, pagpailalom kamo, 1 Peter 5:7, pagpailalom kamo sa gahom sa Diyos. Pagpailalom kamo sa gahom sa Diyos. Kay aron ituboy mo niya sa panahon nga gitakda. So adunay panahon ang Dios nga gitakda nato. Sa dihang kuyog-kuyog ta sa Dios, dunay panahon nga gitakda nato ang Dios nga iya tang ituboy kung magpaubos ta. Amen? Sumuni atong pangandoy tibok jadi si pamilya. Nga sa diyang kuyog-kuyog tas Ginoo, makatuna nato, di pa man ginidayon nato makatuna ng pagpaubos, labi na kung naanan tao pagpataas. Kanhi sa atong kinabuhi. Lisod kay dugay kay makatuna nato pagpaubos. Apan sa tanto natong kuyog-kuyog sa Ginoo. Kuyog yun, kanunay sa Ginoo. Makatuna nato ang pagpaubos. O sa diyang makatuna nato ang pagpaubos. Diha, nga panahon nga itakda sa Ginoo, mutuboy sa nato. Ituboy niya yung negosyo. Tuboy niya yung pamilya. Tuboy niya ang imong mga pangita. Ituboy niya ang imong mga pananong. Ituboy niya ang imong mga pamuhi. Amen? O, ang matakusan nato karon nakasinati na sa pagtuboy sa Ginoo. Kay daghang panahon nga ikaw nakapaubos. Amen? Walay pagtuboy ng lumini. Dili mo tuboy nato ang Dios kung kanunay ta magpataas.
Apan daghan kayong panahon nga ituboy ta niya kung makatunan lang yun nato ang pagpaubos. Matod pa sa Mikiyas 6:8, Mikiyas 6:8 niyon siya. Gipakita na nimo o tao ang kamaayo sa Ginoo. Nabasa niyo? Gipakita na sa Ginoo ang yang kamaayo sa tao. Unya niyan matod pa niya, ang gipaabot sa Ginoo mao ang pagbuhat sa kaangayan. Number 1, mao ang pagbuhat sa kaangayan. Kana bang mubuhat ta nga angay gyud sa tubangan sa Ginoo? Kanang kaymutan gyud sa tubangan sa Ginoo muna itong pagabuhaton. Ikaduha, ang pagpakita sa makanunayong gugma. Kana bang bisag naatay kalisdanan but wala na upos atong gugmas Ginoo. Bisag natay gantos, natay mga problema, natas kawaladon, natay balatian, apan wala muhupas ang imong gugma sa pagsimba, makanunayong gugma at ipakita. O ang ikatulo, o ang pagkinabuhi nga mapaubsanon kauban sa atong buhi na Diyos. Sa atong paday, dili ta magpabilin nga mapahitason kung ang Diyos ay atong kauban. Amen? So unsa nato ni pag-apply sa atong kinabuhi diri si pamilya. Every time na adunay promotion nga moabot sa imong kinabuhi, i-acknowledge nato nga ang Ginoo ang gahatag anak. Amen? Dili na pinagi sa imong paningkamot, although naningkamot ka ikaw ako. Apan kung walay tabang gikas Ginoo, dili mo lampos ang atong paningkamot. That's why ang tanang nadawat sa atong mga kamot, ang tanang nakita nimo nga naa sa imong pamilya o sa imong kinabuhi karon, kanang tanan gikan na sa Ginoo. O kana nagpamatuod nga ang Dios kuyog nato, o kay ang Dios kuyog man nato, gusto ang Dios nga makatunan nato ang pagpaubos. O gusto ang Dios nga makatunan nato ang pag-introduce niya ngadto sa mga tao. Kay ang dili mo angkon ni Kristo, dili po niya ang punon sa atubangan sa man. Ang pag-angkon ni Kristo, mao ang pag-introduce sa mga tao. Ipaila nato nga siya Dios. Ipaila nato siya pantugang doktor. Moayo sa mga balatian. Amen. Kay kinsa may makaayo nato si Kristo. Naa siya gamiton nga tao apan siya may moayo gyud nato. Munang introduce nato sa mga tao na siya husgan, gamhanan ug likod. Ang magpabiling musalig sa Ginoo, dili gyud mapukan. Ang pinakahusgan na tao ini kalibutana, katong tao nga nisalig ni Kristo. Apan bisag unsa ka bodybuilder ini kalibutana, bisag pareho pa kang Hidilyn Diaz nga muaswat og pila ka kilo, apan kung di ka musalig ni Kristo, ikaw ako, kita mo'y pinakahuyang. Busa nini kabuntagon igsuon, saligan nato ang Dios nga naguban nato. Inumdumini siya atong dalampanan o kusog. Kita mo'y pinakakusgan kung musalig tas Ginoo. Dili ta mapukan sa itong pag-alagad kung i-acknowledge nato nga ang Diyos may atong isaligan. Kay matod pa sa awit, katulad ng isang agila. Sa Tagalog pa, sa Bisaya pa, samatas agila. Katong misalig sa Ginoo sama sa agila. Nga managan sila dili maluya, mulupad o pinakataas nga lupa. Amen? Diyan si pamili. Dampang Diyos, sampitang Diyos. Kay kanunay siyang nag-uban ni mong nako. Ayaw pagpakawala sa paglawang. Kung unsa may nasinati ni mo karon o sa nilabay sa imong kinabuhi, gadaghang sitwasyon nga imong nasinati, dili diha kutob ang gibuhat sa Ginoo. Dako ang pabor sa Ginoo nato, o ang iyahang bendisyon nato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang saan niya nato nga naguban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Busa dili ta angayang mahadlok o mabalaka ug unsay may tabos kang kinabuhi kay naa nato kauban ng Dios. God bless the disciples.